Carmencio natakaroon diri sa panginabuyan sa Bulanon. Kining driver operator sa bulldozer Carmencio kanito. Wala siyang bulldozer Carmencio diri. What's up Carmencio natakaroon sa panginabuyan sa mga Bulanon. Kini atong operator o bulldozer Carmencio nakita nato kar diri. Yan, Pinjor. Driver aning kuhay Carmencio kanang bulldozer Carmencio makita. Kita nga yung assistant din, assistant. Hindi yung assistant Carmencio na nasa likod. Okay, shoutout ko sa pamilya ni Sir Rondis Miguel. Nakaroon diri sa operator diri sa bulldozer Carmencio. Kung makita kami Carmencio, kita na to. Mga pila lang katong diri, Sir? Diri, oh. Mga pila katong diri. Kayong manarbaho. 18 na katong si Sir nanarbaho sa bulldozer na bulldozer. Bulldozer. Okay. Pila ka mga daw ni sa mga daw. Pila. Mo ilan daw ni Sir mga 3 kapis Carmencio. Yung driver niya bulldozer Carmencio kita to. Well, Carmencio nagsugod na og kanang bulldozer kita.
siya karoy operator sa bulldozer ka adventure ato makita karon. Nya to hanyo niya ka adventure nga mosakay pud taon niya sa bulldozer para makita na tungkol sa sitwasyon sa lugar. Gyapon ni sa atong congressman ari sa Aumentado diri sa 2nd District sa Bohol. Unya ang nagdumaan ni ang DPWH, Department Public Works and Highway Adventure. Unya kining mga kuan ka adventure kining mga equipment sama sa bulldozer ang tagihan ni si Sir Cesar Marwina, tagalungsod sa San Miguel. Ang tagyan ni adventure si Sir Cesar Marwina. Oy adventure ang tagyan ni si Sir Cesar Marwina, tagalungsod sa syudad sa Tagbilaran ka adventure. Yang atong operator ni si Sir Miguel Rondis adventure. Panginabuyan sa itong mga bulanon diri sa Bohol, kining operator o Piton adventure si Sir Miguel Rondis.
Okay, adventure, amo ni siya ato pang ginabuhian sa mga bulanon kining operator o kaning bulldozer ka adventure. Okay, adventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Ayaw po kalimot pag click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka adventure, God bless.